madilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ninais kong... Da. Ma? Nakaluto na ka? Oo. Oh. Magawa ta? Di na lang ako magdugay, tita. Okay. Thank you. You're always welcome here, you know? Okay. Sige, sige. Bye-bye. Bye. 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 Bye! Ikaw pa ining labis kita. Ningoy! Ningoy, ano ba man ninyo ni Piuhi dire? Punti ka ka na ako! Ang akong naman! Natuan na ninyo ni Piuhi? Ningoy! Ay, mami. Dinhi ganina si Pauline. Misibat ka. Abi ni mo, Ramil. Nauwaw na kay ko ni Pauline ang imong gibuhat. Pero minarang mo siya sibat-sibatan. Disappointed na kay ko ni mo, Ramil. Uy, nag-imbitar niya nga muan eh. Bisag respeto na lang unta niya, Ramil. I'm sorry, mami. Di ko matuon ang tuktukon nga ilawog mo na ako. Ramil! Unsaon ko man pagtuman sa aming kasabutan ni Tricia kung ingon ka ni Ana! Bakwi ang pagpakigsabot mo kan Tita Tricia. Sulti siya nga dili ko hilig og babae mauna-unahon. Oh, Leia! Unsa man ka diha? Maglaba kong dali-dali sa atong uniform, Judy, oy. Kaya basi nga, mag-require na atong maestra nga, mag-uniform na. Uy! Kamao din manglaba ang sindera sa Davao? Ngano kung di, probinsyana gud ko. Nagpa-as-if na ganito nga sindera. Tuod Leia, okay ra ka nga. Dugay ra ba kung mauli karong gabi? Ikaw rang usa din he. Unsang orasa man ka mauli? Dong. Ramil. Dong. Mami kay. Ha? Pabugnaw dong. Handa ko pabugnaw kay aron. Pabugnaw na mga init man kay mag-uwi. Sige mo blalis. Bugnaw kay na dong. Si mami man gud. Gustong i-manipulate hasta ang problema ko sa akong kasing-kasing. Salamat Mingoy. Sige, mag-ilis na ako kay. Bida sa nas mami ni mo dong, oy. Nga nang ipamugos magina niya sa pulin. Ida gihatag na niya rin ako daw. Binas mami ni mo, basta muhay pitch na ganito ino ka na dong kulbaan oroy ko dong. Isuga gila ng mami ni mo, eh. Maulagi. Sige Mingoy, salamat kayo. Ah, may kaso nung it's all rice and corn. Sige, mag-ilis na ako. Gilimot ko. Sige dong. Ningoy! Ay, yes! Buwan na, may high pitch na. Ningoy! Oh! Magkakapon kayo mo! Ikaw pa, Ningoy! Doon na ba dali? Doon! Nga nang wawan mo balik yun rin sa bahay, ha? O sa maliit na baho din, eh! Giswilukan na mo! Limpyong na, ma'am. Limpyo! Kinisago ko? Klaro ka ayo, wag mo mang limpyo. Daghang kayong abo. Oh, la, imut-mutan yung naong diya. Klaro kayo daghang abo. Ma'am, inom lang mo, aron mabugnawan na imong oo, ma'am. Sinong? Sa pagtuloy mo na akong iuhaw ko, hala! Imna na! Punta na kinang! Pantay ka, ha? Sampot na ba ko, Mingoy? Punan, ma'am.
Abuti mo! Sumati mo! Dako na ka! Really, you done me, and you bet I felt it. I tried to beat you. Dako na nga to! Awa na gitawag ko pa dong. Palakto na sad. Ang! Kaysa may amo din eh! Ikaw kay amo. Ako mo sa unggoy din eh. I'll be giving Tarong ha? Ay kung bukal-bukalit ha? Nagkaroon ko eh! Ulog yun! Daghan pa kayo mga hugasuno dito. Daghan pa kayong mga lipihanan. Ay, kagapoy. Beting ni sa kwarta. hesitate no more, no more. It Mga alas 2 naman nila cannot ang wait. activity. I'm yours. Mga ingon ana siguro. Nya, okay ra ka nga. Ikaw lang usa rin eh. Aw, manira lang ko sa atong kwarto god. Wa man kay mga rape diri. Wa man ni noon oy kaloy Well, sa open Dios. up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. Hoy, unsa man mo? Daghan pa mo kayo murong katagiyag dan. Shame on you! Ikaw may hapit na kaligis? Oh, good. Uy, ikaw may manuko! The nerve! Take time to realize that your warmth is crashing down on him. Unsa nang gisulti mo? Unsa na inyong gihunong mo? Wa ko unta ka! Suplado lang! Guwapa sa runta ka, pero suplada lang. Thank you! Tanong sige. Musto na ka. Ah, miss! Unsa ka tingali mo? Miss suplada, ang tingali mo. Take time to realize that I am on your side. Wa ko unta ka! Suplado lang! Cute siya. Guwapa. But I can't Ngang dili na siya mawa sa akong hangana. Parehas ba kami university nga eskwelahan no? Ugma, pangitaan ko siya sa campus. If you just realize ka man nga nahanaw ka ning kiliran paghando mo maoy gian